Unsa kay tuyuan ni senyorita? Ngalayo pa gani nagsagit na. Mami! Naunsa lang po ni si Maria? Sugod na po ni si senyorita o. Alingog-ngog biya kayo. Unsa na po kayo tuyuan niya siyang mami? Kalay speak na si senyorita oh. Nakaprimera na ba? Kasamok ba ni mo, Maria? Kung gatas ang imong tuyo na, daghang gatas, diraa. Di jud ka mo gawas diya, mami, ha? Taha, di ba senyorita oy. Wa jud maliwat ka rin na ba nga buutan kaayo. Tabon-tabon, di ka gulay sa imong mata, ha? Waon din ako yung tabon sa imong mata. Sa may tuyo ni mo, Maria? Mami, gusto ko magpapalit og bike. Bike? Kamahal, ana. Gilaliman uroy ka. Hindi ko ni mo palitan og bike, ha? Naglud-luod na ong. Iha yung gusto mo ay matuman. Ano 17 weeks pata sa atong linding? 19 weeks pa ko bago marilisan. Bahala ka diha, oy. Dapat di alam diri oh, kuha ng bundok diri nila. Rina? Dili day ko ni mo palitan og bike, mami, ha? Bahala ka, mulakaw day ko di ay. Si Dudong Pawiks. Nakalagi siya yung bike. Dudong Pawiks! Oy! Senyorita! Asa di ka adto? Nagbike-bike lagi ka. Ay, adto na ko akong kanding senyorita kaya ko ang ibalhin. Uban ka? Ay, mauba? Dili ko oy, kadaghag lamok didto. Ako nang sundan si Dudong Pawiks. Kaya kuhaon ako yung bike. Nya, sige senyorita, adtos ako. Tuan na si Dudong Pawiks. Ako nang sundan. Dali na siguro ko ni ibilin akong bike kay dili naman kaabot dito sa sagbutan kay bagnot kayo. At sa akong kanding. Gibilin ra niya yung bike ko. Akong kuhaon, bi. Agay! Bojog pangita sa Dudong Pawiks sa yung bike. Magbike-bike sa ako. Siya di ka mabusog diri mi na piting naghanag sagbot ang akong ibalhinan si mo ha. Malto na ko di. Uy, wala man akong bike diri. Diri man to nako gibilin. Agay! Imposible mawala og walay nagkuha. Binuangan man siguro ko. Adto daw ko sa unahan bi kay akong susihon.